Diin gitawag usab kini nga Domingo sa Dios nong kaluoy. Ang atong salmo nag-awit sa Dios nong kaluoy nga molungtad hangtod sa kahangturan. Diha sa Ebanghelyo gipakita ni Jesus sa iyang mga tinun-an ang uwat sa samad sa iyang mga kamot o sa iyang kilid nga gidughang sa bangkaw. Diin mibuhagay ang dugo o tubig nga mao'y buhing timaan sa iyang kaluoy o gugma alang kanatong mga makasasala. Busa, uban sa tumang kalipay, tungod sa walay tinutubang kaluoy sa Dios, sa ulugon ta kini santos nga misa.
Ang magulo karon mao si Reverend Father Derek NIC. Palihog malito ang tanan ug atong awiton ang pasinunang awit. Ang lagi kat. Samahan ug sa nagok sa Espiritu Santo. Amen. Amen.
Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang bugma sa Dios, ang panghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Maayong hapon kanyong tanan. Happy Fiesta! Viva Divine Mercy! Viva! Viva Jesus! Viva! Mga igsoon, nagsaulog kita sa Divine Mercy Sunday, katapusang Santos na Misa. So last moment, makadawa grasya sa Diyos ng Kaluoy sa Divine Mercy Sunday. Kami, ang mga Marian Fathers, ako si Father Darek Superior, Father Val, Rector of the Shrine, Father Mario, Superior, sa Divine Mercy. Taga-Poland, ay Divine Mercy taga-Poland, St. Faustina, John Paul II, taga-Poland. And kami, Marian Fathers, we are in mysterious way connected with the message of Divine Mercy. Na si Father James, Father Gabriel, taga-United States. And the United States, Marian Fathers spread the devotion from the very beginning. So, international community, naput, Brother Lito, and brothers from Davao, si Brother Jake and Junior. So, mga igsoon, pray for us. Kay nalipay kami sa serve here sa Divine Mercy Shrine. Dakan confession, kapoy, pero nalipay. Kay nag-witness me, grasya sa Ginoo, how God is touching the soul. Let us pray and open our hearts for more mercy that can musulot sa atong mga kasing-kasing ang Diyos ng Kaluoy, that we can be transformed in His likeness, in Jesus' merciful image. Agaigsoon, makinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos na Misa. Nagakumpisal ako sa Dios, Magagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako o dako uyamot, sa hunang-huna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios na makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Dios dito sa langit. Nagpasalamat kami kanino, nagadaig kami kanino, tungod sa iyo, himala. Ginoong Yesu
maagampo kita. O Dios sa kaluoy nga walay katapusan, ining bag-ong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong gipadilaat ang pagtuo sa imong katawhan. Dugani ang grasya nga imong gihatag kanamo aron makamatnong kami pag-ayo sa bahandi sa bunyag nga naghugas kanamo sa espiritu nga nagpakatawo kanamo kag-usab ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among gipangalo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios na usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog malingkod ang tanan ug atong paminawon ang pulong sa Ginoo. Ang katilingban nga nagtinabangay sa usag-usa ug nahiusa diha sa hunahuna ug kasing-kasing mao'y buhing saksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Ang unang pagbasa. Gikan sa buhat sa mga apostoles. Ang pundok sa mga magtutuo usara sa hunahuna o kasing-kasing, o wala kanilay miingon nga siyaray tag-iya sa iyang kabtangan, kundili nag-ambitay silang tanan sa tanang mga butang nga ilang gihugtan. Uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Jesus. O ang Diyos nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan. Kadtong may mga uma o mga balay nagbaligya niini. Ang halin gitugyan nila sa mga apostoles. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles sa tagsa-tagsa kanila. Sumala sa ilang gikinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo, ay siya maayo. Ang iyang gugma, walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo, ay siya maayo. Ang iyang gugma, walay katapusan. Masultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Masultiha ang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungtod sa kahangturan. Pasultiha sila nga mahadlokon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Ang iyang gugma, walay katapusan. Nagkalisod-lisod ako nasuka mo, apan kinabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog, ang akong kaisog, mao ang Ginoo. O siya kaniyang akong manluluwas. Ang malipayong singgit sa kadaugan, diha sa tulda sa mataron. Pasalamati ang Ginoo, kay siya
gisalikway sa matutupod. Nahimong bato sa kanto, sa Ginoo gihimo kini. Kahigulungan kini at tubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita magsadya dinhi. Pasalamat iyang Ginoo, kay siya maayo. Ang iyang buhat, walay katapusan. Pasalamat iyang Ginoo, kay siya maayo. Ang iyang buhat, walay katapusan. Ang atong pagtuo kang Kristo nga nabanhaw, maoy makabuntog sa kalibutan. Ang ikaduhang pagbasa. Gikan sa unang sulat ni San Juan. Ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, anak sa Dios. Ug ang nahigugma sa usab sa amahan, nahigugma usab sa iyang anak. Mailan nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios, kung higugmaon nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios, mao nga gituman nato ang iyang mga sugo, ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo, kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan, ug gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Mauray makabuntog sa kalibutan ang mituo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang mianhi mao si Jesucristo ug nailhan ang iyang pag-anhi pinaagi sa tubag sa pagbunyag kaniya ug sa dugo sa pagkamatay niya. Ug dili sa tubig lamang, kundili sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mismo misaksi nga matuod kini, kay ang Espiritu kamatuoran man. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sekwensya. Ngadto sa biktima sa Pasko, maghalad og mga pagday ang Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karnero. Si Kristo nga walay sala, ngadto samahan mipahuy-uli sa mga makasasala. Ang kamatayon ug ang kinabuhi nag-atbangay sa katingalahang panag-away. Ang tag-iya sa kinabuhi nga namatay, buhi naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sultihan, unsay imong nakita sa dalan. Ang lubong ni Kristo nga buhi, nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari. Mga manulundong saksi, habol o bisti, si Kristo akong kalauman na banhaw. Siya ngadto sa Galilea muuna kaninyo paglakaw. Nga si Kristo matuod nga nabanhaw sayod kami. Ikaw, hari nga mananaog, kami intawon kaloy. Amen. Alleluia. Palihog manindog ang tanan, alang sa pagmantala sa santos nga ebanghelyo. Sa dilata
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kani. Ang Santos na Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Pagkagabiin niya ng adlaw, ang unang adlaw sa semana, samtang gitrangkahan ang mga pultahan, diin nahimutang ang mga tinunaan, tunod sa kahadlok sa mga Hudiyo. Miabot si Jesus ug mibarog sa taliwala ug mingong kanila, ang kalinaw manaa kaninyo. Sa pagkasulti niya niini, gipakita niya ang iyang mga kamot o kilit nadto kanila. Busa, nagmaya ang mga tinunaan sa pagkakita sa Ginoo. Mingon si Jesus kanila pag-usap, ang kalinaw maanaa kaninyo. Ingong nga ang Amahan nagpadala kanako, ako usap nagpadala kaninyo. O human siya makasulti niini, mihuyop siya og mingong kanila, dawatan ninyo ang Espiritu Santo, kang bisan kinsa mga sala nga inyong pasayloon, kini gipasaylo. Kang bisan kinsa mga sala nga dili ninyo pasayloon, kini dili pasayloon. Apan si Thomas, usa sa napulog duha nga ginanlan og kaluha, wala mahiuban kanila sa dihang miabot si Jesus. Busa mingong kaniya ang ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Apan mingon siya kanila, gawas kon makita ko ang inagiyan sa mga lansang sa iya mga kamot, ug masulog ang akong tudlo sa inagiyan sa lansang, ug masulog ang akong kamot sa iyang kilit, dili gayud ako motuo. Human sa 8 ka adlaw, nakatigom na usab sa sulod sa balay ang iyang mga tinunaan, ug si Thomas uban kanila. Misulot si Jesus lapos sa mga pultahan na gitrangkahan ug mibarog sa taliwala ug mingon, ang kalinaw maanaa kaninyo. Unya, mingon siya kang Thomas, ibutang kang imong tudlo dinhi ug tan-awa ang akong mga kamot, ug ibutang ang imong kamot sa akong kilit, ug ayaw na pagduha-duha kung dili tuo. Mitubag si Thomas ug mingong kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Mingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tunod kay nakakita ka kanako? Bulahan ang mga wala makakita apan mituo. Dakan pang ubang timaan nga gibuhat ni Jesus, atubanan sa mga tinun-an na wala makisulat nining libro ka. Apan kining mga butana na hisulat, aron mo padayon kamo sa pagtuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios. Ug sa inyong pagtuo, makabaton kamo kinabuhi sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo, palihog manglingkod. Maayong hapon kaninyong tanan. Viva Divine Mercy! Viva Jesus! Viva Divine Mercy! Ang kaigsoon, tulo ka panahon mingon si Jesus, ang kalinaw manaa kaninyo. Let us profess our faith. Nagatuo kami sa usa. Ang Amahan ang makagahong sa tanan,
magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahaya gikan sa kahaya, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tawo, ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tawo. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga lawas, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Modanob kita ngadto sa Dios Amahan kang sanggugma ug kaluoy, mulungtad hangtod sa kahangturan. Sa matag pangamuyo kita moingon, maluluy-on Dios, dungga kami. Maluluy-on Dios, dungga kami. Alang sa atong mga kabispuhan o kaparian sa simbahan, hamagmadaisigon unta sila sa pagsangyaw sa mensahe sa Dios nung kaluoy, sa tanan ilabi na diha sa pagsaulog sa sakramento sa kumpisal, ang sakramento sa Dios nung kaluoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maluluy o Diyos, dungga kami. Nga ang Archdiocesan Shrine of the Divine Mercy, El Salvador City, magmakunanayon untang maghimong ihemplong lugar diin mabati sa tao ang kaluoy o gugma ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maluluy o Diyos, dungga kami. Alang sa tanang miyembro sa Divine Mercy Foundation, nga unta magpadayon sila sa ilang kinasingkasing nga pagserbisyo o madawat unta nila ang grasya nga ilang gikinahanglan subay sa pagbuot sa Ginoo. Pag-ampo kita sa Ginoo. Maluluy o Diyos, dungga kami. Alang sa tarang lumilihok sa akdo, nga diha sa ilang mapaubsanong pagserbisyo, madawat nila ang grasya sa kabaskog o panglawas kalipay sa pamilya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maluluy o Diyos, dungga kami. Alang sa atong mga kaparian, mga espirituhanong pangulo ni ining shrine, ang Marian Fathers of Immaculate Conception, na unta magpadayon silang magpuyo, isip mga ehemplo sa kaluoy o gugma ni Kristo, ug nga unta madungan ang ilang bukasyon, ilabi na sa Marian Fathers Philippine Vicary. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maluluy o Diyos, dungga kami. Alang sa tanang binunyagan nga mahimunta kitang maluluyon sa panginahanglan sa uban, pinaagi sa ato mga buhat sa kaluoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maluluy o Diyos, dungga kami. Alang sa tanang mga masakiton nga matagamtam nila ang kaayuhan o kahupayan
diha sa kaluoy sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maluloy o Diyos, dungga kami. Alang sa tanang kanasuran sa tibok kalibutan, nga makailaunta sila kang Kristo, nga namatay ug nabanhaw, nga mao ang Dios ng kaluoy alang sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maluloy o Diyos, dungga kami. Nga ang tanang nangamatay, ilabi na ang makalag sa mga dibuto sa Divine Mercy o mga benefactors sa Divine Mercy Shrine, makasinati na sila sa kaluwasan sa gahom ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maluloy o Diyos, dungga kami. Sa kahilom, mag-ampo kita sa atong taksa-taksa ka mga interes. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maluloy o Diyos, dungga kami. Lanit nung amahan, ang imong Dios nung kaluoy, walay kinutukan. Itugo nga kami makaambit sa imong kaluoy, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod ang tanan, alang sa santos nga halad.